Inahan nga ni abroad. Pinalangga kong bana, ako kanimo mananghid. Tugutan unta ko nimo, ug di ka mangyamiid. Gusto na kong matabangan ang imong pagpaningkamot. Para sa kalisod, kitang duha makasugakod. Kining atong duha ka anak, akong ibilin kanimo. Sa musugot kag sa dili, muabrod gyud ko. Kaysa umaabot, daghan kog plano. Kaugmaon sa atong mga anak, atuang isiguro. Ug ang bana, walay laing nahimo, kundi igo lamang sa pagtando. Iyang gibati ang kaguol ug kakulba. Kay basig iyang pamilya, mabungkag unya. Ug niabot na ang adlaw sa iyang paglarga. Ug sa tuong kamot, bitbit na niya ang maleta. Ang duha niya ka anak, perting hilaka. Samtang gigunitan sa ilahang papa. Ug ang inahan nga nagbaklay palayo, sa iyang mga mata gapamahid ug panyo. Kay dili niya mapugngan ang luha nga moagas. Samtang ang iyang dughan daw gikumot ug gipikas. Diyan na lang kutog mga ka-idol, o basig na apay sumpay ani nga balak sunod. Daghang kay salamat sa pagsubaybay sa mga daan ug bag-o na ako nga nagasubaybay sa ako. Thank you kay sa iyong suporta, sa pag-share sa akong video. Daghang kay salamat sa mga nag-comment nga dili na ko ma-replyan, sa mga nag-message sa ako nga di na ko ma-replyan. Pasensya kayo tungod sa kadaghan na akong mga atimanunon. No, natamukan na sa kadaghan nga nagmensahe sa ako. O tungod pod sa atong mga gipangbuhat, nagbuhat ag mga parody song, drama, o ilabi na kining bag-o natong gipangbuhat nga mga tula or balak nga naay background music. Ug mao na mga kaidol, daghang salamat. Bye-bye kanatong tanan. God bless.